morning. Nabibo na po Miss Family House. Nami bisita. Hawiran pa rin. Hawiran sa bapawiran. Ano taba? Oh, may ano taba? Iba-iba na. Agay, pariban. Ang kalaitan. Ano saba lagi? Saba. Ginawa ko gang buhok. Nanguban naman dyan ko. Ano lagi ito? Sakit. Saba. Hibi-hibi man to. Ano naman na ton? Kaluloy man na. Ano naman na? Kaluloy na. Alaning luha ang takot. Dali. Katugan na. Nasakot pa ni. Pana anak ko. Tugi sa baan nito. Pakakul ka na maroon. Mali mo tabibuhan. Ano man yung gisabaan maninjo kayo biskin na to. At na babuyag. Sabaan mo ha. Mga badasyan. Dali na kumuha. Diara dia, mabibu mi. Hi Dalton. Hi to my vlog. Natug ko. Paano ka, Jo? Hi Saton. Tapos mo, katugon pa ni. Makontent ko. Magin sama? Ako daw, kulot ko daw. Lisod na iba. Saan ba? Tuluan ka na. Hi Dalton. Hi Dalton. Ang bango-bango niyo magpala eh. Good morning! Hindi pa pala ako nagising kanina eh, kaya ako nakuhay. Hindi mo naman ako pinasama sa Panoramic Park. Dalton. Bliss na mula. Bliss. Bliss. Baka mo tinula. Bliss na mula, ganyan nanay. Bliss, nanay. Lola. Bliss na mo kunin mo ganyan nanay. Kas araman itong agi. Di mailan. Kas arang agi. Di mailan dito. Ay, naputulog ka mo. Yung paat na ng lula. Hala. Bago-bago ng magpalay ng bata na walang ipog. Tang-tang-tadang. Ano yung ama? Kulot, nagbuhok. Ilhan nagkulot na. Kulot nga nariting ko ito. Nagdira kay atira ng patasan dyan buhok. Nandiyan na si Dapot Lagbukog. Abot na si Zag 5 years old. Para ba si Kuan? Ano ka ron? Medyo na. Ingon na ato. Ang buhok ton ha. Pero puskita. Daan. Lata-lata. Banta sing huwit. Kiglain naman na inikiban kay Aron nag Dede may pinalit nga Kuan. Sari-sari inja si Aliana ang suguon. Kay ba nakagin sa imbuhaton? Sa imbuhaton dana. Insa may di pwede ka ng Tita Terry dana. green ma. Anak, sige. Mo na imong buhatan ng pangpiliin na. Lima. Kanyabot si Tita Terry. Tanang green ha. Anang green ma. Ay ayaw na. Ayaw ni kanirang dahon. Kanirang Nga ni ratanan may mukhaon na. Ha? Habing tanaw ko be. Uy hala, ajo ya pil sayuti. di ma. Ibalik na. Nga nara. Wala pili eh. Ano ba? Ito, habi tayo. Sige na. Piliin na kay magutan kong dali. Lea, ang dalawa na yung tuti. Ansa man day number gihatag ni Marilo ni mo nay? Di, sila na nayang hapon. Ansa number Marilo day? Diyan numero 257. Ja, waday mo. Na. Makadahang sa numero, day 266, day 256. Daka day lumiros Marilo, yun di na mo taya. Daya man. Nakuhaan ka na. Pili di ay. Ano yung 4D? 1748. Pili na gastong Marilo gapon. 20. Na Dagkag pildi ngag di mo tayag masyaw. Kaya, ang ganahan mo siya kay. Nagsabot tayo mo nay. Ganahan mo na na ito nakan. Nakadagwa, ni Bagdogs Marilo. Di, sila doon. Di, kasi kusing kurang marilo. Marami sa bitang yun. Ang kaadol may Di, sa isang 4D. Nalagugas mo, marilos lagi. Di, sa kanya. Ano ka daw? Bumalik ka ingnat eh. Gisikret ra di ay. Gisikret ra. Bapa. Nay, magkumpute-compute pas Marilos papel. Kiris-kiris nga na.
Wah, disuruh zakatan dulu. Nakadiyog siguro hiring. Nakahiring dahil sila. Kado yung birthday ng ganitayan. Hari tangan. Sa lumirong marilo. Ang katong 266, kita pangilas Arton. Ni marilo. 5-5 sila. Anja. Ang sa maning gawas karon. 275. Ha, Peter ba rin mo kuan eh. 257. Sus, di malas sa marilo di ay. Ang sa kita to. Naidang 257. Ang to 75 di gawas. Sus, grabing pusuya jud. Gibagdekan patong sus gi. Rambol pa to. Rambolito. Des Marilu nakadaog, des Marilu sa lagi, wajud ko na. Budget mo ingon no? Panglibre ento. Bitaw, nabali ito niya numero. Pila pay daog na, pila ka unit. Nakadaog sa kayo ni. Woy. Just na agi ba? Bawi man mo na. Wah. Uy mo magibawi na. Ingko. Bato ka daw. Hapit ra, hapit. Ako masagin siya. Tutupay man to, ganitayan. Terus mil ko mo. Uy. Sebenarnya siya. Nakadaog des Marilu gede. Kung pa ko soy sigo. Kaya mga panood to ron. Dabong pa, inan. Punta sa mga bata na ni ron, nagduha ka bata. Ulo na. Bisa ka na ito. Bata na Isa man ilaban ni. hilakan sa una. Ko Japan ko na na. Kumpuni na na. Hilak ko. Ciao, hilak. Hilak maganig sidan maganig. Pinai. Nawagan la. Sa kami dandan. Dito. Hala, gimingaw ng Denmark. Das Aliana gimingaw ng nimo. Ila pa man. Anda na kay A few moments later. Hi guys, matang hapon ng tanan. Na ako ikuan. Sa nga dani. Miracle fruit. First time ni na ho maglutog nga ni ron. Inatag ni Queenie. Bao. Ano na ba silang grabe jud kuno ning gahi? Mao ka tinigod ba ka ha? Nakatong daw mag-ang kutsilyo ko tanda ko. Hindi ko Be, sa kanong. halo saan sa dyan? Tinigod jud di ay. Hindi lagi matabang. Tinigod jud di gingon grabe jud gahi na. Hala pud. Sirtsun. Ako kecil palaban dito dani ko. Terus na ni betos dapat sa owner ni dani. Ni bahog labog na sa ubos. Sa managahi mo jud di ay. Dabi na kay Saan na yung pag... dabi na kay sa ipo. Kisa ba ni? Gahot. Asa na gamitan di kayo ngatin? Tinigod jud ay guys, ang grabe gahi Hala. Ni sirtsun mo lagi na. Suhon. Bisa kaya mo na. Ya jangan Ako na, Bi? pag dito pag ipo ini. Dito pa to. Aram mo din gahi jud di ay sa magabi. Gahi mo. Ada di ay. Mana mah. Ada di ay. Dito semua. Grabe gahi Pwede naman di mahinahinay. Nahumok na sila. Kanila di yung panit may gahi. Kadulay kari may tibtib. Hinog na ni ha. Di no mo injas mo na na. First time din ha guys. Nirantik ko be. Basa nga na kasi pasaman. Basig-basig na dito dyan. Na tama na sang Na. bata lubi. Alam ko. Na. Lami si Jamar si lasang grapes. Diyan ko an. Papas na katila na kanay. No. Tingnan to kay patila mas na ni. Ako nakatilaw naman ko. Hala. Nana. This is my first time. Hala. Nara guys. Yung sama na way liso. Wow, kasa kutsara de ikaw. Di na rin Kanira si Jamay, simot mo dyan Aliana. Di na kamansa na ka. Di man siguro dara guys na. Mura pag lami paminaw, no, lami mak... Nen jama ho. Di ko makuha sa baho, nga na dyan baho. Kutsara unra ni si Ja. Njay mo ni si Jay dengagun. Nga na unra ni tanan. Muna kay mito. Muna kay mito. Ako tara di sa dagang tabang ulit. Kamu tabag sila ni Jay. Tabangi ko na ibi kay rong maluto na ni. Kutsara kay tabangan kong nanay ko andre. Nga ni Raday ni. Nga pala ba bunga ay nado ka buo. Ano na?
Latamis man di ay. Ha? Tamis si Ja. Ang gitilawan sa gilaw pa tamis. Apod-apod naman. Mahilis ni siya. Ano yan? Mau saon man eh. Lutuon lagi ni si Ja. Ato kung dugmo kunay. O kanang kuskuson. Nadad kong mapapang ba makuha na mo na. Yan. O yan, binawa sa Liana. Liana, kaon ka? Wala sa diya mo. Lasang juice man eh. Muna man eh siyang... Saon man eh si Ja. Ising ko to Liana. Taghan mo di sud na. Mamkaon ko. Uy, di. Di pa rin ka nun din. Lutuon pa ni. Tuon naman. Dara guys. Namig malipon mo. Lami tanaw na. Hmm. Nanisod sa kaldero. Natimplahan mo ka po ni. Hindi na sila timplahan. Matubig lang ni siya. Wala timpla-timpla. Basta kay lutuon na ni siya. Tara guys ha. Excited na kumuluto. Hanggang sa resulta ni. Malabi ma. Malabi ma. Nanay, upan na. Pasar yan na. Yan na. Kalit buwan. Hala ko no guys, ito kong tanawon. Hala, nga na degruma. Nana. Ay mo na si Jang kuan. Kani si Jang guys, wadyo na buting yung tubig. Kuan rani ka nang nay. Agizara dyan yung duga tanan. Hala, wey. Mao din gitawag si Jang miracle fruit siguro kay puti man gud sila ganina, ja karon kay naingani naman imo namang item. Violet ba ni? Dark. Ako lagi na nakainom na ko dani kay gipainom ko nga tilayding. Murag grapes nga mura mo gusto dag wine. Okay bog. Kuan na. Hala mo din sa forma. Padagmo kan sa ni kay kita ko kay gisa man. Ag juice ra may gilang gitigom. No na asang pa kuan kay bisig. Alaton sa siya karo mo juice pa jud. No na ni, natin pang liksi. No na ba ko black sa puti. Ano sa kong liksi din yung black sa puti liksi. No, nig miracle fruit. So yun o. Amuot sa kong liksi ba? So guys, mao na ni. Matul pang liksi, mao na ko nig black sa puti. Man sana ma. Miracle fruit, mainom mo na ni. Ang pabugnaon. Miracle fruit din ni black sa puti. Pabugnawon pa na siya. Ganihara magunig binukaw. So, ito na siguro ni. A few moments later. Agi diyang unod. Marapos siya black sa puti.
Dara guys dia, kamu ang miracle fruit. Ayaw. Di liksi. Dara atong tilawan. Maraming sa wine. Ay may sa bugno, iba ina magugudan ning ati leding. Murag di siya kuan ay murag wine. Oh, dali na, dali nga doon. Dari kay tanaw video. Yung isa po ni Jabo. Tilaw, gamay ra good. Adyo nang dako karina. Di karira. Dali na liksing tilaw na. Ano sa liana ni angay, laim na ipakita. Laim na. Yun na. Naliksi. Im na na. Arte mo ka. Majabo dyan na ron. Im na na la. Angay ka, la lingkod. Ikaw liksihan, laim na la. Kuma. Wala sige tilaw. Ano isa mo kaladok. Kuko na. Ano Tamis mo. niangay ka. Niangay lagi ko si Danay. Liksi. Ha? I love you, Ang liksi. anak ni Banzi na Si nanay na yung gitagayan. Pero ang gamit din eh. Mamo gud siya tubig, mamo gud tingin tubig ratanan. Lagi di pabug na labi na. Ang orang wine. Ano ko marang way nagsikatay na sila katay kuan. Nyangay katay. Nyangay katay. Patilaw na na. Atuloy sigaw. Liksi. Ha? Wine utang. Wah, amara mo. Wah, amara to tanan gini nga. Labi nagipabugnaw. Lami bugna buta juice. Wine. Magluto dito dani, nyangay di sila. Sila, nyangay di kayan. Nangi kuma. Tama. May batang gilamian dia. Nah, Matamis mo. lagi lami.